Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. It's sa 19 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 20, Versikulo 27, ngadto sa 40. May mga Saduceo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nanguta na sila kaniya. Magtutudlo, nagsulat si Moises ni ining balaod alang kanato. Kon ang usa ka tawo mamatay ug may usa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglang mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May pito ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak, unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang pito ka magsuon nakapangasawa sa babay ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babay namatay. Unya, sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, magminyo ay ang mga lalaki ug babay niining panauna. Apan ang mga lalaki ug babay nga angay banhaon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Mahisama na sila sa mga anghel nga dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O klaro nga gipamatud-an ni Moises nga banhaon ang mga patay. Di sa bahin nga nagsaysay may tungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Jesus. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan.
o Ginoo sa among pagbiya nining lugar, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya o pinuyanan nga naong ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.